Mga resort owners sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nanawagan nga unta luag-luagan ang mga travel restrictions aron usab makadani sila og mga turista gikan sa ubang mga probinsya. Samtang giduso usab sa lokal nga kagamhanan ang Travel Corridor Program sa usa ka airline company isip pamaagi aron mahibalik ang kalagsik sa sektor sa turismo sa Dakbayan. Siluan May Rondina sa report. Sa tigom nga gi-organize mismo sa mga resort owners sa Dakbayan sa Lapu-Lapu uban ang kadagkuan sa Tourism Cultural and Historical Affairs Commission, Department of Tourism Region 7 ug GMR Megawide Cebu Airport Corporation, gipadayag niini ang panawagan ngadto sa IATF nga unta maluag-luagan ang mga travel restrictions. Matud sa mga resort owners, bisan pa man sa paglusad sa Balik Turismo Travel Fair niadtong Oktubre 17, apan way ni usa sa ilang mga guest ang gikan sa ubang mga probinsya. Pulos mga taga-Sugbo lang ang mga local tourist nga anaa karon sa mga resorts. People like in Manila still have the impression that it's very challenging to come or that they can't even come. We want to be able to change that perception. A lot of people are still not that comfortable, I think, going around, but we can guarantee, most of the properties can guarantee that we are doing the necessary protocols are in place. Subay niini, nagtinguha ang chairman sa Tourism Cultural and Historical Affairs Commission nga mapaabot ang sentimiento sa mga resort owners ngadto sa IATF. Local kanang mayors, no, and the Tri-Cities and also the governor, we want them to meet with the IATF para kani mga border bitaw confusion, border controls makuha na nato, mahanay, and we make life easier for the tourists to come to Lapu-Lapu. Giangkon sa mga resort owners nga inanay ng midagsa ang mga local tourists ilabi na kay nagsugod na ang holiday season. Apan ilang giklaro nga dili kini paigo aron pagsustener sa malungtarong patigayon. Gawas ni ini, gi-endorse usab sa Dakbayan ang Tourism Corridor Program sa usa ka airline company aron pagpalagsik og balik sa tourism sector. We're waiting na lang for a reply from the LG or the regional IATF man gid na, no. Unsa ilang response ani. DOT, the regional office is here for that and very much willing and pushing for initiatives such as this. Sa pagkakaron, 8 lang ka mga local destinations ang adunay flight paingon ug pabalik sa Sugbo. Kini naglakip sa Manila, Clark, Tacloban, Davao, Cagayan de Oro, General Santos, Dipolog ug Zamboanga. Ug pulos lang alang sa mga essential travels. The airlines are really ready to open more connections to and from Lapu-Lapu from Mactan Cebu International Airport. It's just that, of course, they need to make sure that there is demand. They need to make sure that tourists are really going to start traveling. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.